Wow. Hindi ko maligo kay mahadlo ko mabasa. So, hello guys, this is Mary. Welcome back to my YouTube channel at welcome ka na rin sa buhay ko. Magandang dilag. So, kung bago ka man sa channel ko, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga new uploads ko. So, for today's video is, maliligo tayo mga my loves. So, my loves na yung tatawag ko sa inyo ha. My loves sa river dito sa Kagwang. O, diba? Kadalasan kasi sa atin, kasagaran sa atong mga taga-bukid is Sapa ra jud ta. O, diba? Sapa ra jud to mga my loves. My loves, so padung na ka my loves. So pasensya na nga, ang beauty is katugon pa jud cause it's hapon na but katugon jud ko. Ni pero love na ho siya. Kawa na ho ang akong mga barkada guys. So ayun guys, na nako dari all like that nako dari sa matoy tulay. Tabi. So guys, nanagahuat sila na ho kay nagdakog kabo. Na may kabo, magkabo ra ba ko maligo? Hala. Hala. Nice lagi sa ng all kabog lang moy no. Wait, ligo na wait. So guys, narag mga kauban ako maligo sila. So ayun guys, bawa ko sure nga maligo pero murag maligo man siguro ko. Desali. Hi guys! Nani? Guys. So, vlog na po si Babe. Sana Party best friend here. Dara. Katugon pa man siguro kayo. Nani? Hi guys. Hi guys. What's up, Med? What's up mga Magagwapag sa mo my love? My love. Sana makagwapag sa mo! Sana all guwapa. Guys. Oy, abs. Ayun. Pag napakita yun na yung abs. Uy. Hindi naman lagi na Parang tanan. ko naman si Pembek. Lambak na ba? Yes, amo ka bala ka. Sige na. Sige na bam. So guys, mga ligo na mo. Sila rin mga ligo. Hindi ko maligo kay mahadlo ko mabasa. So guys, man yung mga kauban nga. Mabasa. Maligo. Mabasa. Mga squad. Hi. Hi sa food mo. Hi. Ano ka po? Bago na mga naman eh. So guys, sapa ni si Hindi ni si Zadal. Tapa ni sapa. Sige na! Tara. Yeah. So guys, maligo na sila. Baw, maligo tubig. Siguro maligo. Okay. Abangan mga peps. In 3, 2, ito na to. In 3, 2, 1, let's go. Okso na! What cheer me? Maligo mo. Pagdali mo ba? Mahubas ganyan ang tubig. Hipusin ang tubig nga ron. Sunod mo. So naman nas Lydia. Pagdali led. Sunod ra mo. Oh, Wow. lupig mo. Lupig. Next. Next in line. Lupig mo. Gus bata mo lang mo. Bay. Hoy, malisang na. O para ba naka-recover gabi eh. Wow. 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 Sana all. Kami mga watcher tanaro jud me. Dali, ligo na to. Ligo na ka.
Maligo ka ba? Saan mo na? Ligo naman, be. Si Kuya GC, dyan ang gihuwat. Bakit na ginangwa to? Okay, isang salita ba? Wow. Win! Woo! Go! So guys, naligo sila pero ako wako naligo kay tugnaw. So tanawa nila. Na mo na forma sa kagwang nga tulay, di ba? Famous na nga tulay. Daghan pag mga liguan as in daghan. And then wako naligo kay tugnaw. Mudong ka? Magpakita ka? So guys, na maligo ikaw, maligo ka? Yes. Duha pud ni. Oh, Wow. ako rin din maligo kay katubon pa ko. Gibuka ang mata. So guys na, ligo na mo. Gahuat pud mo maligo ko, di ko maligo kay tugnaw. Maligo ka. Pero so na per. Karang mga kauban nangaligo na pero ako wa ko naligo kay. Tugnaw. Maligo ko atras mabaw pero do ko nang haway. Nakalimot pud kog dag kabo. Ak bago atin. So guys. Ayaw ito ga. Hala ra good. Hello. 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 So guys, agilang ko ani hala nalinog. Tabi. Oh, di ba? Naku dari sila. So guys, wako'y plano pud maligo. Naku, alam. Ayaw, lagi rayan na srayan to. Plano ko bason pero di ko maligo kay tugnaw ko. Sunod next time na lang, ipakita na ninyo mga may loves. Ag-agi ang mga kauban nga na lang naligo. Ako rewa naligo kay tugnaw. So guys, mo na ilahang ani sila manglaba. Pero way nang laba karon kay kanang hapon na. Oh, di ba? Hapon na. So guys, ari sila mangaon na sila ilawom diha. So talaga mong mga motor, nagmotor mi. Ko ba ng mga barkada. Then nga haon na siya ari sila marigo. Yan ha. So guys, modong tatin na ang ipakita na sa ninyo. Kung unsay forma, ay charot. So nga na biya sa sapat ka diba no? Dapat mag sorry tagamay. O diba? Medyo kuloyan dila kung makan. Woo! But fight lang ko. Diba o turog langoy! O tara silang mga kauban ng langoy na nastungoy. Baw, nagkurug-kurug lagi ang kamot. Tara nga, glowgood yan. Wow.
So, hello guys, nisilong mi sa ilawom sa tulay mga my loves. Kay, kanang niuwan mo good, ni daw mi dari. So, nga na maligo mi ani, maglugod-lugod. And then, narag mga kauban na ho. Padung na mi muuli guys, mga my loves. Padung na mi muuli. So, mo din eh, pumasalang tulay na sila dapit. O, diba? Hinga na dyan na. Saka. Diba ako naligo? Kaya gitog na ako. Next time na lang ako maligo. O, diba? Muli na mi. O, derang mga kauban ako. So, thank you guys for watching my video and see you again in my next upload. And don't forget to subscribe. God bless. Bye-bye. Hi! NANI?! Muli na mi guys kay tugnaw. Humidang sinina. Ha? Ha?